Okay, daghang salamat sa atong tinahod nga moderator o sa ako sa pinangga kakaatbang niining mong debate, Brother DC Cuptas. Sa tanan nga naminaw nining atong debate sa pagtuo o sa atong viewers sa Crusaders Channel. So ayaw kalimti pag-subscribe o daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. Alright, salamat. O ang negative, tagalog nato no makaputog 1 minute. So tagalog 1 minute sa greetings o pasalamat or pasalamat. Greetings o promotion day sa inyong mga programa, Brother DC. Salamat kay Brad Rian Fuentes, atong moderator, dining atong event, no? Kontra sa dili mo na kontra sa pagtuo lang, Brother Paul Alima, no? Sa Catholic Faith Defender, pero ako na usap ng akong puluhan. Wala ko karon Catholic Faith Apostol Doctrine Defender. Na sa tanang mga viewers kay naka-live man daron, inaot nga inyo ng paminawon ug Timothy Bangon kinsa naa sa kamaturan. Salamat kayo. Alright. So mo to mga kaigsunan higala. O sa dili madugay ato ning sugdan paminaw na to ang 10 minutos nga pagpabarog sa affirmative patindog sa iyahang gitindugan nga proposition sa maong debate. Welcome na to. 10 minutes, Bro Paul San Pablo Alima. Yeah, okay. Go ahead. Okay, salamat sa atong tinahod nga moderator. Og niining kabuntagon katungdanan nako ang pagpamatuod sumala sa timang gikauyunan nga pamatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan ug sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. Nganong mao man kini ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus? Kay ang atong Ginoong Kristo di man gyud mosultig baka. O dinhi sa The Great Commission giklaro sa atong Ginoo ang bunyag nga iyang gisugo. Miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kini ba nga bunyag nga gisugo ni Kristo tinuod ni o dili? Ang tubag tinuod kay si Kristo di man mamakat. Og miingon si Kristo, tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga gisugo ko kaninyo. So ang ipatudlo, ipatuman di ay kanang bunyag nga iyang gisugo. O unsa man ang bunyag nga iyang gisugo, miingon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So, dinhi pa lang niining maong bersikulo na proibahan na nako ang tema nga pamatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Hesus mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan o sa Espiritu Santo. Otherwise, kung di ni tinuod, nan si Kristo na maka. O kay negative man ning akong kaatbang, so iya ning supakon nga dili tinuod ng sugo ni Hesus nga bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Pero ako nadaang gubuon ang iyang mga bersikulong pagagamiton. Ang iyang yung bersikulong gamiton kinig yung buhat 2:38. Gamiingon ang apostol nga Pedro, gidapit niya ang mga tao nga magpabunyag, maghinulsol sila sa ilang mga sala o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo. Ato lang daang ipahibaw sa akong kaatbang nga ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw, Mr. Cuptas, nga kanang 2:38 dili na mao ang aktual nga pag-administer sa baptism. Nga naman, kanang maong bersikulo pagdapit pa na ni San Pedro nga sila maghinulsol. O kung sila maghinulsol, nan magpabunyag sila sa bunyag ni Hesukristo.
Nganong mao man ni ang giprescribe ni San Pedro? Kay dito sa Israel, dunay existing nga baptism. Mao ang bunyag ni Juan, sumala sa Buhat 19:4. Ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol. Dayon giprescribe ni San Pablo nga kamo nga nagpasol, di na mo kinahanglan bunyagan sa bunyag ni Juan, kundili ang giprescribe nga bunyag mao tong bunyag nga gisugo ni Hesus. Unsa man ang bunyag nga gisugo ni Hesus? Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So kining bunyag sa Katoliko kompleto. Kay naagod ang ngalan sa Anak, ngalan ni Hesukristo. Pero ang ila, bunyagan lang sa ngalan ni Hesukristo. O kung sa man ang mahitabo, Mr. Kuktas, kung ang imong bunyag lang sa ngalan ni Jesus, mo ni ang nahitabo dinhi sa Buhat atong babasa 8:16. Kay ang Espiritu Santo wala man mo konsad bisan usa kanila, nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Hesukristo. Sa ato pa kundi kamo sunod sa bunyag isugo ni Hesus, nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang imog yung bunyag lang sa ngalan lamang ni Hesus, mahisama ka niining giingon sa Buhat 8:16 nga naay nabunyagan lamang sa ngalan ni Hesus ug wala makadawat sa Espiritu Santo. So kung ang bunyag di ay ngalan lang ni Hesukristo, di ay makadawat sila sa Espiritu Santo. Unsa may ilang nadawat? Siguro Espiritu Tunto. Mo nang dakong tinunto kining bunyag nga sa ngalan lamang ni Hesus. Nganuman, wa gyud magsugo si Hesus ana nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Ambot inon niya og makaprove ni siya. Pero base na mangutanan na siya, Brad Paul, naabay apostol nga namunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, no need na nga masahon. Nganuman, ang sugo ni Jesus, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ug tumanan ninyo ang tanan nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostol nga wa magsupak-supak sa Ginoo, dito man sa sugo sa Ginoo, nga bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay wa man siya magsugo nga bunyagi sa ako ngalan lamang, o kung ang bunyag ni Mr. Kuktas ngalan lang sa ngalan ni Hesukristo, wa man si Kristo magsugo ana. Mo nang problema niya unya. Kung unsa nga bersikulo mabasa nga si Kristo nagsugo nga bunyagi sila sa ako ngalan lamang. Kay ang Acts 2:38 sa ako nang giingon, dili na maong aktual nga pag-administer sa baptism. Kasi mo na iyang gamiton niya, Brad Paul, sumala sa Acts 2:38, unsa man ang bunyag nga giprescribe ni San Pedro. Ang tubag nato ana, militok si Pedro nga ang ilang ibunyag ngalan ni Jesus kay naay existing nga baptism dito to distinguish ng ilang gipromote nga baptism, dili baptism by John, kundi bautismo ang gisugo ni Jesus diha sa Mateo 28:19. So niining kabuntagon akong naprobahan nga ang bunyag nga gisugo ni Jesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, o kung mangutana siya sa mga pangutana nga dili sa tima, di ko obligadong motubag. Kay naa na sa rules ang pangutanang wala sa tima, dili obligasyon sa usa ka habig na tubagon ka na. O sa niining kabuntagon, na proibahan nako ang tima nga akong gipamatud-an ug andam nako nga modawat sa iyang naglagubo nga mga pangutana. Salamat Mr. Affirmative. Daw na po'y duha ka minutong gi-wave
Okay, so next part na to, sumala sa atong format, kani sugdan sa or sundan sa pangutanang 10 minutos. Okay? 10 minutos nga pangutana atong iset. Okay, atong dapat timanan nga dunay usa ka minuto sa pagporma sa pangutana unya usa ka minuto pod limit sa pagtubag. Okay. All right. So 10 minutos, Brother Danny. Imo lang panahon sa pagpangutana. Okay, salamat kay Brad Rian Fuentes. Unya ikuman. Gigamit niya ang Matthew 28:19 nga dunay sugo. Ug ang gisugo mga apostoles. Ingon si Kristo, unyagi sila sa ngalan, Amahan, Anak, Espiritu. Masulti ba nimo Brad Paul kisay ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu? Kay gipabunyag ang ngalan masama sa Anak ug Santo. Objection, Mr. Moderator, naa sa atong rules. Rule number 5, dili obligadong motubag sa mapangutana nga wala sa tema. Ang atong tema, ang bunyag gisugo ni Hesus sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, akong naprobahan o mismo siya miapirma. Miingon siya nga ang gisugo ni Hesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mismo siya, Mr. Moderator, sa pagpangutana, miuyo na siya sa maong tema. So sawa na untay debate pa nga mahitabo kay ang kuno. Excuse me, moderator. Gigamit niya Matthew 28:19 nga nagingon si Kristo, paglakaw ka mo, unya ang muto, bunyagan sa ngalan Amahan, sa ngalan sa Anak, sa ngalan sa Espiritu. Pangutana, masulti ba nimo kinsay ngalan sa Amahan, kinsay ngalan sa Anak, o kinsay ngalan sa Espiritu para buhaw ang imong pamaton? Alright, moderator's time. Ang pangutana sulod sa tema. So, unsay ngalan kay nagisgot man tag ngalan o bautismo sa ngalan. So, sulod na siya sa tema. Kinahanglang tubagon sa affirmative ang pangutana sa negative. Yes. Unsa ang ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo? Ang ngalan ko tag ngalan, ang Biblia nag-ingon nga ang Amahan ang iyang ngalan Yahweh. Ang Anak Hesukristo, dayon ang Espiritu Santo gitawag usab nga Paraklito. Kung ang imong gustong ipangutana ang ngalan, pero dili man kana mo ang tema, kay ang tema nato pamatud-an nako nga ang bunyag gisugo ni Hesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug ako ding naproybahan. Mr. Dane, mao tong imong pangutana. Sunod na question. Moderator, dili buwag sa tema ang akong pangutana. Kaya ang Next question. Mo premise gumay. Kay 1 minute man, purma sa pangutana. Kaya Ginoo nagingon man, bunyagi sila sa ngalan Amahan, ang ipabunyag ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, ang ngalan sa Espiritu. Imong ito ba? Ang ngalan sa Amahan, Yahweh. Ang ngalan sa Anak, Jesus. Ang ngalan sa Espiritu, Paraklito. Kay mao man na ang imong gitubag sa pangutana. Asa mas Biblia nga dunay apostoles bisag usa na lang kamo nga namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Kay kung doon na kay mabasa, perde nako. Pero wa kay mabasa, muli nako. Nawa. Objection, Mr. Moderator, naalagay sa atong rules na dili obligadong motubag sa pangutana nga wala sa subject matter. Ang atong subject matter, ang bunyag nga gisugo ni Hesus, bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Busa dinhi ko sa ako proposisyon, kay ako namang na-probe, kung tugutan nato ng iyang pangutana na wa na taan ni sa saktong tema nga atong giproybahan. So akong objection, Mr. Moderator, mangutana lang gud siya nga haom sa tema. Counter objection? Itubag niya ako pangutana. Sa iyang pagtubag, nigamit siya ang ngalan sa Amahan, Yahweh. Ang ngalan sa Anak na mo ipagamit sa Ginoo ipagbunyag, Jesus. Ang ngalan sa Espiritu, Paraklito. Mang nangutana ko mo Paul Alima, akong amigo, kay ngalan man di ay sa Amahan, o ngalan sa Anak, o ngalan sa Espiritu, ang ipagamit ibunyag sa mga tao, mutuos mga apostoles.
Doon na kabay mabasa ang record, bisag usan lang kamo, nga dunay apostoles, nga gihaom sa imong pagtubag, nga ningaon, ang alam sa Amahan Yahweh, ang alam sa Anak, Jesus, o ang Espiritu Paraklito. Kung doon na tugani ko, kung na kayo mabasa, pili ko, pero kuha, muli na ko. Alright, moderator's time. Ganina sa affirmative stand, actually, kana nga pangutan na gitubag na nadaan. Dungog man na. So karon pasok gyapon tubaga brad ko ibalik lang tong ganina kay sa imong affirmative stand na dungog na ko na ngay mo na nagiunhan daan nga kung mangutan na siya na kay tubag. So itubag lang to. Tubagon na nimo kay follow up man na sa imong tubag. Ang tubagan na dili kinahanglan tubagon ang pangutana kay wa man gyud mo alain sa tema ato bang mabayulit ding atong rules nga dili obligadong motubag sa mga pangutana nga wala sa subject matter. So ang mahitabuon ta nini tapuson ta nga debate mo ni atong debatehan ng specific nga ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay akong obligasyon din pagprobar man nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Hesus bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ako nang dawaton nga pangutana lihis na taan sa subject matter o wa ta mosunod sa rules of debate. Si 6:46 ang time. So di nato mapugos ang na brother. Next question, lahi nga pangutana kay kung man naman ang objection na kuha naman na to. So klaro, wa matubag ang pangutana. Objection, Mr. Moderator, naa diri nga dili pwede mo komentaryo. Direct question. Ha? Live pangutana. Next question. Live pangutana. Kay matod pa nimo layo rastima. Kay matod pa nimo ang ngalan sa Amahan Yahweh. Kung sila nangutana ako nimo asa man dapita, kanigamit ang apostoles sa ngalan ni Yahweh. Kay karon kayo ng ngalan sa Amahan Yahweh. Ngalan sa Anak Jesus, ngalan sa Espiritu Paraklito. Wa kay nabasa, wa kay tubag, ikaduha pangutana. Kay dili man kabudawat sa unang pangutana, diha ikaduha. Duna kabay nabasa. Nga mga apostoles namunyag gamit ang Mateo 20:19. Nawa Tubag, kung ang mga apostoles nituman sa sugo ni Hesus, nunid na akong basahon. Kaya di man to supakiro tong apostoles, ikaw ra may supakiro. Sunod pangutana. Moderator, objection. Di actually, kay matod pa niya ang mga apostoles butan kayo. O matinumanon kayo ito. Maong nangutana kan mo, Mr. Bull Alima. Duna kabay mabasa, bisag usala na kamo. Nga mga apostoles na munyag, gigamit ang ngalan, Amahan, Anak, Espiritu Santo para matuman ang Mateo 28:19. Nawa! Okay, moderator's time. Wala diri sa rules ang sa mabutangan ato ni nga actually dapat unta na sa rules nga motubag usab categorical dayon naawala o nya explain kung imong tubagon. Okay? Nya wala man diri nabutang. So ato ning punan ikapulo nga inig pangutana oo dili naawala tubagon una na unya explain ka 1 minute. Okay? So mo to'y pangutana niya. Moderator, pangutana kay basin og Umana, okay na, okay mo kwanta. Tupago na to niya. Ako lang gikuha ng categorical para madungog na to o madungog sa mga naminaw. Para masakto yun ning estilo sa pagpangutana sa akong kaatbang, dapat mo abide siya sa role nga dili obligadong motubag sa mga pangutana nga wala sa subject matter. Ang among subject matter is ang iprobar nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Hesus bunyagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao man ang akong proposisyon. So kanang imong pangutana kung ako nang tubayan na duha na taan nga nangasayop gawa na magsubay sa atong role. Okay, na istorya na ni may mga objection. Counter objection to, Paul. Ang pangutana niya, simple kay by usa ka apostol na namunyag gamit ang Mateo 28 nga imong gilatag. Imo na siyang gilatag dayon gani nagiunhan sad nimo nga kung mangutana siya mao niya pong tubag. So tubagon nimo naa o wala dayon explain nimo nga katong gani na imong tubag nga ang mga apostol mautan magha mosunod mo tay tubag okay na ta next question ta pareho kog tubag naa wala explain.
Gitubag na lagi nako siya di man maminaw nga nunid na nakong i-prove kung ang mga apostoles gisugo buutan man tong nituman ang sugo Mateo 28:19 bunyagi man sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug miingon man si Jesus tudloi sila sa pagtuman sa tanang butang nga akong gisugo kaninyo. So ang mga apostoles bisan di na nimo basahon na kay sila nagsunod sa sugo ni Jesus, ang bunyag nga ilang gibunyag mo tong gisugo sa atong Ginoong Kristo kay di man to supakiro tong mga apostoles, ikaw ra man ang nasupak-supak ka sugo sa Ginoo. Alright, Acceptable ang imong tubag, pero since naman tayo rules, warningan ako, kay wamang di ko kadungog sa naa o wala. Pwede man to ignon nga wala, pero i-explain. So, warning ka sa ang affirmative, kay wamang kadungog sa naa o wala. Okay? Basta acceptable na to, yung explanation. Okay kayo to, yung tubag. Since walay naa o wala, warning. Next question. Kinahanglan ang pangutana tubagon. Nag-ingon ka mga apostoles, buutan yun gayo. Kaya ang pangutana, kay buutan mga apostoles, ato makita yun ang pagtuman para mapruiba, mabuutan sila. Gigamit man yung Mateo 28:19, nga nag-ingon, bunyagi sila sa ngalan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, kay mo man isugo, ngadto sa apostoles, masulti ba nimo, suma sa mga ibang Biblia, giun sa pagtuman sa mga apostoles. By the way, last question ni siya, o niya last tubag. Mr. Cogtas, sa dihang namunyag sila, wag yun tayo mabasa ang ilang aktual nga pag-administer bunyagi sa ngalan ni Jesus lamang. Kanang aktual nga pag-administer sa bunyag, wag yun na mabasa both side, bisan akong ikaw na. Pero dito man ta sa sugo ni Kristo kay mao may atong topic. So akong naprobahan na sa akong topiko nga gisugo ni Jesus bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung sa aktual nga pag-administer, ang atong matubag diha kay ang mga apostoles matinumanon man sa sugo ni Kristo, mao to ang bunyag nga ilang nadawat. Ikaw kay supakiro man ka, bahala ka sa imong kinabuhi. Okay, so nindot kayo mga kaigsunan, higala. Moto ang first part, affirmative, o niya gisundang pangutana. So ngayon, karon atong paminawon ang negative kung unsay iyang gidala nga argumento. Kutsara o bulldozer. Atong paminawon si Brother DC, 10 minutes. Brother DC Cogtas. Salamat kay Brother Rian, no? Dinala ko sa pagtuman sa mga apostoles. Una, Mateo 28:19, dunay kasuguan kay pabuhat sa mga apostoles. Pero hinay nga akong sahutan. Kasi ko rin. O niya, tapos, sa mga buhat sa mga apostoles, ilabang gituman. Ilabang gituman. Atong tanawon giun sa pagtuman sa mga buhat sa mga apostoles. Sa buhat 2:38, gisgutan ni San Pedro ang sugo ni Kristo. May tungos bunyag. Kakini mga apostoles dili man sayo. Ano naman? Buhat 2:1-4. Sa adlaw sa Pentecost, oy adlaw nga si Pedro nga nagwali may tungos bautismo. Anya, kung sa may sa Ginoo na sa Juan 14 o Juan 16, kunyag abot sa Espiritu. Kining Espiritu magapahinundom sa tanan akong mga gisugo kani. Si Pedro nga di ka mumuali, oy kamo na muali. Ano man? Puno sa Espiritu Santo. Tingos mga tao, mga senyores, unsa may among buhaton? Primero gitong gisgot ni Pedro sa bunyag. Nasakit tayo mga tao, nangutubag si Pedro. Matag usa kaninyo maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron mapasaylo ang inyong sala. Hambas Mateo 28:19, ham kayo kang ipagamit ni Kristo bunyag ngalan. Itubang ni Paul alimag nina ang ngalan sa Amahan Yahweh, ang ngalan sa Anak Jesus,
dapat doon ay records Biblia nga maom sa imong rason nga makita nato nga ang mga apostoles namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Pero kung sa may gisugo usulti ni Pedro, ngalan lamang ni Jesus. Nga naman, ang buhat 4:12 ilang agi, wala namang laing ngalan. Terus po 5 na ay laing ngalan, Yahweh. Pero doon na ba'y records Biblia nga po namunyag sa ngalan ni Yahweh? Wala. Di-exod sa pangalan nga Yahweh at Jesus o Paraklito. Gisundan ako pangutana. Doon na ba kayo babasa nga mga apostoles namunyag gamit ang Matthew 28:19. Tulo ka pangutana, wa gyud natubang kay sakto. Sige lang rason. Supakiro magud ka. Karon atong tan-aw ng mga apostoles. Ang mga apostoles bunyag 2:38, dili man bunyag gigamit Matthew 28:10 kay gisabot man nila agad sa Holy Spirit nga diha nila ngalan ni Jesus. Buhat 4:12, wala na ilay ngalan. Mao to mga apostoles namunyag. Niya unsa may gisulti ni San Pedro sa mga tao nga dili mosunod sa iya. Nasa buhat 10, paminaw po na 5, buhat 10, 47, 48. Gayon pagsulti ni San Pedro, sila nakadawat og Espiritu, kami usap. Do na ba'y kaninyo mubabag? Aron kini mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Jesus, niya 10:5 mubabag. Si San Pablo, iwit nga apostol, iwit nga sulugod, ang bunyag nga iyang giwali, bunyag nga giwali ni San Pedro, dili bunyag ni Paul Alima. Usabi gisulti ni San Pablo, rupan niya ito, ha? Uhat 19:4-5. Ningos si San Pablo, kang kinsang bunyag na ninyong nadawat. Ningos siya, kang Juan. Si San Pablo ningon, ang bunyag ni Juan alang lamang sa paghinulsol. Pero ang bunyag na ilang gigamit, o ang bunyag ni Pedro, o ang bunyag ni San Pablo, dili 10:5, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Jesucristo. Duha na kapamatud. Ingon ang Biblia, usa duha nga magkaoyon. Inod, si Paul Alima, bisan usa way nilaman. Si San Pablo nga iwit nga apostol Ginoo, unsang bunyag yang giwali. Buhat 19:4-5 ningon siya, bunyagi sila sa ngalan ni Jesucristo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Kristo, wag gimingon. Gibunyagan sila sa ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gibunyagan sila sa ngalan ni Yahweh, Jesus, Paraklito. Wa sila mo gamit na ang ilang giwali. Buhat 4:12, wala na dahil laing ngalan. O itong ngalan ni Jesus ang ilang gigamit agad sa Espiritu na diha nila. Di man ito magsulti Espiritu. Kaya kung si San Pedro namakak nito Espiritu sulod niya. Isa may namakakaroon, si San Pablo Alima. Wa man makusari sa Espiritu, lahi man itong apostoles, kaysa adlaw na niisto si San Pedro, bautismo, nagasinggit siya. Paginulsol ka mo papunyag sa ngalan ni Kristo Jesus, ang mapasaylo mo sila. Isinggit mo ni Paul Alima? Wala. Ihimo pa yung leader, si San Pedro, nasa ato pa San Pedro, si Parit ba sa inyong bunyag? Ito mao. Atong sundan, buhat 10:47, 48. Ningo sa San Pedro, do na ba'y kaninyo mubabag, aron kini sila bunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Si San Pablo mo gyapon. O sila gibunyagan sa ngalan ni Jesucristo. Igamit sa buhat. Dunay na bunyagan hila ni Filipe, kada buhat 16. Bunyag sa ngalan ni Kristo nasa buhat 8:12. Bunyag, ang problema lang sa ilang pagbunyag, katong nabunyagan, wala makadawat og Holy Spirit. Moto giadto na Pedro, gipadungas kamot og nadawat na ang Holy Spirit. Pero dili na isyo. Ako lang itubag. Kadunay gibunyagan diha di Filipe sa ngalan ni Jesus. Pero wa makakunsa ang Espiritu Santo, motong giadto ni Pedro og gipadungas kamot og nakadawas sa Espiritu. Pero wa na sila bunyagi ko sa boy. Ang gibunyagan ko sa diha kadtong bunyag nga dadawas mga tao. Buhat 4, buhat 19:4. Kang kinsang bunyag inudawat. Ningon ang mga tao, kang Juan, itubag si Pablo, ang bunyag ni Juan alang lamang sa kapasayloan sa sala.
alang lamang sa naghinulsol sa ilang mga sala. Pero ang bunyag nga ilang gigamit sama ni San Pedro, bunyag nga kapasayloan sa sala o magpasaylog sala o magdawat kita sa Espiritu Santo. O na nga, insakto kay mga apostoles kag ipabunyag ni Jesus ang ngalan. Dili amahan, dili anak, dili espiritu kay ngalan kung amahan. Kung ikaw sugoon ka dito, dong pagpalit og bitsen, pagamot mo sa dira, ingon mo sa dira, dong pagpalit og bitsen, di ka sakpaos sa dira. Ang ipagamit ni Jesus, ngalan. Mo ni gidikta sa espiritu ngadto sa mga pulis sa dihang nagwali sila sa buhat 2:1 ngadto sa 38. Pila ka mga tawo gibunyagan diha. Yan ang adlaw. 3,000 kinsang bunyag nila gigamit, usang bunyag ang klase gamit. Ngalan ni Kristo, 3,000 yan ang adlaw na bunyagan. Ang gisulti sa Pedro, 3,000 ang nadugang silang pundo. Riba. Buhat 10:47-48. Doon na ba kaninyo mubangan? Kakini mga tawhana, bunyagan sa ngalan ni Kristo Jesus, niya si Pablo Lima. Siya rin ko sa. Si San Pablo, dili to pareha ni, dito ni San Pablo, Pablo to. Ang bunyag sa Pablo, pareha sa bunyag ni Pedro. O sila gibunyagan sa ngalan ni Jesus. Period. Okay. Napay 1 minute and 20 seconds nga gi-wave. Alright, mga kato, ang inyong nadungok mga higala, DC Bugtas nga nasa negative side. Sa di pa ta mapadayon, atong i-shout out dahil yung mga nasa live, no? Sila Rusby, okay? Sila Ayan J. Villarmia pala. Salamat sa inyong pagtanaw. Karoon atong sundan sa 10 minutes nga cross-examination. I-cross examine si Bro ni Bugtas kay Bro Paul Alima. Gikudlo nimo ang buhat kapitulo 8 versikulo 16 kadunay wa makadawat sa Holy Spirit. Yes. Unsa man nga bunyag ilang dawat ato gawa sila kadawat. Buhat 8:12. Bunyag sa ngalan ni Jesus. Ang nagbunyag sa Filipe. Pero problema lang, kaya wala sila makadawat ng Holy Spirit. Kung giyatuan ni Pedro, ipatungan, nakadawat na sila sa Holy Spirit. Okay. So, ang bunyag di ay sa ngalan lamang ni Jesus, doon na di ay something problematic kay usahay dili ang Holy Spirit mo konsad. Ini question. Kaya ang bunyag na nadawat, ngalan ni Jesus. Ang problema lang, kaya wala makadawat ng Holy Spirit. Dilim na isyo. Ang bunyag, bunyag nila sa mga pusingat, tumawa makadawat ng Holy Spirit, ngalan ni Jesus. Buhat 8:12. So sa ato pa sa pag-ingon nimo nga gibunyagan sila sa ngalan lamang ni Jesus, wa sila makadawat og Holy Spirit, nagsulti kag tinuod ni adto o namakakto ba? Nagsulti tinuod mo maging giadtong Pedro o gipandungan sila para makadawat og Holy Spirit. Pero kadto mga tawhana nabunyagan sa ngalan ni Jesus. Ang kulang lang kay wa makunsari sa Espiritu Santo. Pero ang bunyag ilang gidawat ngalan ni Jesus buhat 8:12. Sa ato pa kay wa ka man nagsulti baka, nagsulti kag tinuod nga sa dihang gibunyagan sila sa ngalan ni Jesus, wa sila kadawat sa Holy Spirit, to ba? Dili issue, dili topic Holy Spirit. Ang issue na bunyagan. Ang issue bunyag, dili question mo sa kadawat. Mo bitaw yung giatuan ni Pedro, pero sila wa uspi bunyag. Kundi lagi pandungan lang ang mukunsa ng Holy Spirit, pero dili issue ang Holy Spirit, kundi ang bunyag. Balik sa tema. Okay, balik ta sa tema. Balik sa tema. So, sa Mateo 28:19, miingon man sa Jesus nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Nasayop ba si Kristo sa iyang pagsugo o wala? Kategorikal. Wa masipyat si Kristo. Pero timan ang isugo kanawag yung sa pagtuman. Objection, Mr. Moderator. Tuman pa ko, isapaw siya. Objection. Wala ta magtima o pagtuman. Ang naa sa atong tema ang pagsugo. So matod sa atong rules,
tubagon ang pangutana nga haom sa tema. Ang tema nga akong gipruibahan nga ang gisugo ni Kristo nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tubaga ang pangutana sa pag-ingon ni Jesus niini, nagsulti ba siya tinuod o namakak? Tubag. 1 minute ang tubag. Ya ay kog Ay, sa moderator's time. Gitubag, klaro man ang tubag. Ingon siya, wala mamakak. Kanya katong iyang giingon sa pagtuman, parte to sa iyang tubag, propol. So, padayon na ang iyahang 1 minute, Padayon, kay hindi parte kayo man to siya tubag. Pero natubag na niya, nga wala ayaw mamakak. pagsapaw kaya ang rules mutando ra explanation. Wa pa ka 1 minute. Sapaw na. Wa ka mo sumbay rules. Tubag. Doon na Ayan na, ba? moderator's time. Another komentaryo, warning number 1, walay komentaryo ni, diretso ta. Humana o decision si moderator, padayo na imong tubag, kay doon na kay 1 minute. Sige. Atong timan-an ang Matthew 28:19 dili Paul alima mo igisugo. Doon dili ang mga apostoles. Tanan na to kung giunsa pagtuman sa mga apostoles ang sugo sa Matthew 28:19. Ang pagtuman inani. Sa diha nga gituman sa mga apostoles, dili mahitabo masipyat mga apostoles nga naman naagon ang espiritu nila. O sa ilang pagbautismo, ang sugo sa Ginoo nga ngalan ilang gigamit. Ngalan ni pabunyag o napagdiskan ni Pedro nga bunyag, ngalan yon dili. Sige, go ahead. Ngalan yon, kay ngalan mo ipabunyag. Sunod nga pangutana, kay miangkon ka man nga sa pagsugo ni Jesus nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, mitubag ka man nga si Kristo wa mamakak. Sa ato pa nagsulti sa tinuod nga ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Si Santo. Kristo nagsugo. Pero tanaw na to giunsa pagtuma sa gisugo. Kaya niya, moderator's time. Wala pa siya na humay pag na to kay 1 minute man ang pagkuhan. Ay siya lang para uwasan na to na magsapaw yun. Okay, laruhon na to. Rephrase or repeat Brad Paul. Miingon ka ganina nga si Kristo wa mamakak sa Mateo 28:19. Kay wa man kaha si Kristo mamakak sa pag-ingon ni Jesus, sa pagsugo niya nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nagsulti ba siya tinuod? Tubag. Abra na maka Ginoo tinuod magina. Pero tanaw na to ang gisugo. Ditso ra kag hunong dia. Basa ni kag Biblia, tanaw nimo giunsa pagtuma sa gisugo. Dili kay pagbasa nimo, mao na ni. Pero ang pagtuman dito sa gisugo, di man mao. Lahi man gisabot na tungod kay ngano ang ipabunyag ngalan. Ngalan ko nang kumuni. Proper nimo na ngalan. Ang espiritu nga ni kunsa sa apostoles gitudluan sila. O sa may sa Biblia 1:8:40 1:16 unya abot sa espiritu tudluan kamo niya. Sa diang may bunyag espiritu kay napuno sa espiritu, di mo kito masipyat. Dako espiritu niya. Ningo espiritu bunyag, maginulsol kamo. First time pagintok ni Pedro bunyag. O pagpabunyag sa ngalan ni Jesus. How mas Matthew 28:19? How kayo kag ipabunyag sa Ginoo ang ngalan. Next question. Mr. Coctas, kay mitubag ka naman nga si Kristo wala mamakak sa iyang pagsugo, gabunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug nagsulti siya tinuod. Sunod nga pangutana, unsa may imong gipirmahan? Gatima, tubag. Dili topic pirmahan ako. Unsa man objection, Mr. Moderator. Ang akong pangutana ba, kay miangkon ka naman nga ang tinuod nga bunyag gisugo ni Jesus nga bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang pangutana, unsa may naa sa tema, pagsugo o pagtuman? Tubag. Unsay na astima. Pagsugo, Tanaw na to, pagtuman. giunsa pagtuman sa gisugo, sa nagsugo. Pwede tima. Dili kay tanawan nimo unsay atong ipirmahan. Ano ka pirmahan ato? Debate na bugura diha. Dili ta sa atong pamatuod. Gag tanaw na to giunsa pagtuman ang gisugo sa nagsugo o kadtong nagsugo nahimuot pa sa gisugo sa pagtuman sa gisugo nahimuot man kayo. Wa gid ingon nga sipyat ka Pedro. Wala si Paul alima ra gyud. Wala po ka,
wala na ko na wala ko na dunggan tong kuan. Balik ako no para sa nananaw brother PC. Ang categorical mangod is ang unsa ko nimo gipirmahan, ang pagsugo pa or ang pagtuman. Tubag sa duha. Kung wala kay tubag sa duha, pwede ta mo next question. Kung may pirmahan rin, sa tayo naman conversation sa chat, di man, atong basahon. Di, Mr. Moderator, kaya niya naman ko siya nakikdebate sa ako. Kaya sa ako sa kabagod. Hello bro, imo ni chat na ko ha. February 4. Ako affirmative. Ako pa matudan nga ang bunyag isugo ni Jesus mo ang bunyag sa ngalan samahan. Way pirma. Anak to. Imo ni chat. Doon na siya ipakita nako. February 10. I-comment ko niya na ana makanis Manila lagi ako dire. Pero sa litabo, ako ko rin hagit. Siya nang hagit ako February 10. No? Ay, dia chat niyo. Ilang dinay. Way pirma. Okay. Just as a moderator, actually nanay 1 minute ka pinanabilin. So doon na pa yung usa ka pangutana. As a moderator, ganina akong gibasa ang tema. Alright? Akong gibasa ang tema. Pag human ako biyasa sa tema, ingingon diri pamatud-an nga ang tinuod nga bunyag nga gisugo ni Jesus mao ang bunyag sa ngalan Amahan, Anak o Espiritu Santo sumala sa Biblia. Akong gibasa ang rules o format. Pag human nangutana ko og uyon ba mo negative and affirmative. So nauyon na ni. Ako ipa-rephrase niya kay wa magkita diri pirma. So ang nagpirma diri ako raman og si Bruce Pag ipa-rephrase. Giyuyunan niya pero wa niya pirmahin diri. Pero nangutana ko ganang giyuyunan ba ninyong duha ingon sila? Yes. Okay, nadungog ninyo tanan. So ipa-rephrase ko no, Brother Bro Paul, ang pangutana. Next question. Mr. Moderator, last question naman lang yun eh. Ako lang i-grab the opportunity. I-rephrase na ako ang pangutana. So, unsa man ang imong giuyunan nga tema? Pagsugo o pagtuman? Tubag. Ang giyunan natong tema nga debatihan, dili pag-uyon nga uyon sa kumburganan, o nang imong tema nga imong gingon. Pagtuman pagsugo Ipasa na imong pamatudan nga ang bunyag nga matuod, Matthew 28:19. Og supako na nako nga dili na tinuod. Okay, last question. Sa Mateo 28:19, unsa man ang verbatim nga sugo ni Jesus sa Mateo 28:19 nga bunyag? Tubag. Simpor kayo, tanaw na to giunsa pagtuman sa gisugo. Objection, Mr. Moderator, ako pangutana sa Mateo 28:19 kay last question ko na ni. Unsa man ang mabasa verbatim nga bunyag nga gisugo ni Jesus? Gusto ko, Mr. Moderator, nga diha gyud sa iyang Okay. manggawas ang Simple tulong kayo sa Mateo pangutana. 28:19. Tubako na. Di na kailangan mo check kay naminaw si moderator. Okay? So, ang pangutana, klaro kayo. Unsay verbatim. Basahon nimo na word for word kay verbatim pangutana. You don't have to object Okay. kay kundi siya tubaga na warning. Okay? So, tubaga palihog kay nindot na pangutana. Matthew 28:19, sugo sa Ginoo, bunyagi sila sa ngalan Amahan, Anak, Espiritu. Ayaw pamakpak kan ang ngalan sa Amahan, Yan lang, Anak, o Espiritu, dili pinangalan. Ang ngalan mo ipangita. Pag-abot sa mga pusod kay Brian man to, ingon sila, pag hinulsol o pabunyag sa ngalan ni Kristo, ano pa sa ilo sala? Tasayok pang apostoles, wala. Si Paul Alima rin na simpihan. Alright. Salamat mga kaigsunan. Ikaduha to. Karon anita sa ikaduha nga yugto. Rebuttal round. Rebuttal round ano? Ako na ni, ditso na dito no. One round na. Okay, one round system. So karon 5 minutes na lang ang conclusion. So unahon ni, no, summary, conclusion, unahon sa atong negative 5 minutes, okay? 5 minutes, really correct. Ano rin? Okay, summary. Summary, 5 minutes. Okay.
Si Paul Alima sa iyang pamahayag, nipilit yun ay ang unhuna nga Matthew 28:19, maugid ko nung ipatumas Ginoo. Unya tapos ilan ang giwali, ilang isangyaw, ilang gipadalipdan, samtang si Apostol Pedro nga mo'y gisugo sa tanan. Lahi man sa ilang pagbuhat. Si San Pedro nga mo'y gisugo, may tungod sa bunyag, gigamit ginilang ngalan. Ano man, talented kay mga apostoles. Kaya gigamit ni Kristo nga sugo, bunyagi sila sa ngalan, singular. Kay ngalan ba ipabunyag? Bright mga apostoles tungod sa Holy Spirit nga diha nila. Nasipiat ba mga apostoles? Wala. Ilang ituman na Matthew 28:19 nga ngalan mo ilang gigamit sa pagbutismo kay mo'y sugos Ginoo nga ngalan. Usa lang ka ngalan. Nganong usa ka ngalan raman? Tungod kay ang buhat 4:12 ang mga apostoles nagingon, wala nay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit ang kanato magaluwas. Sakto ba ang walis mga apostoles? Sakto kayo. Sa diya nga si Pedro namotismo sa ngalan ni Kristo. Nasipyat ba si Pedro? Kung nasipyat si Pedro, ay ang kunin ng leader sa Iglesia Katolika. Ano, dako kay sampa ninyo, nanudlo mo sa Pedro, amo ning leader. Ano di mo parehong bautismo, Paul? Nautana ko nimo kanina, doon na kabay mabasa. Nga mga apostol, namunyag sa ngalan sa man anak Espiritu Santo para matuman ang 2019. Si Paul may tulo ka pangutana, wa gyud natuman. Nangutana pa kunya kanina. Basulti ba nimo kisay nga sa man? Kisay nga sa anak? Dugay kasi nitubag, wa pa mamis mo dito di kasi sulti. Ngalan dai sa amahan Yahweh. Ngalan sa anak Espiritu ay Jesus. Ang ngalan sa Espiritu Paraklito. Mo na sulti so. Napugos siya kay maaman diri. Sulti siya na. Nangutana ko. Duna bay nabasa nga mga apostoles namunyag sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Paraklito. Zero. Kaya kung doon ay nabasa, kaya muli na ko, pindi na ko. Kung ay nabasa, niya ako. Sabot ko, ay mga pindi. Una, si Pablo, iwit mo na yung sunugod. Wa man kanibaw si Paul kung sa tuwig ang tawag si Pablo. Wa ni kibaw. Wa po ni kanibaw si Paul kanong sa nagwali si Pablo. Pero sa diha nga si Pablo nagwali, disipalit pa sa bautismo ni Pedro. Wala. Si Paul Alimara, o disipalit. Si Paul na San Pablo, nga taga Uyot. O sabi kisulti ni San Pablo, buhat 19:5, 2 minutos lang. Kagkin sa bunyag ni Lawat. Sa panguwan, bunyag ni Juan para sa Panginoon. Pero bunyag na mo, bunyag Pedro, kapasayloan sa sala. O sabi kisulti ni San Pablo, buhat 19:5, o sila gibunyagan sa ngalan ni Kristo. Dua kasaksi ang gigamit si Paul, zero. Sabi daw. Doon na may ni si Paul, nga doon ay usa ka apostoles, namunyag sa ngalan sa mahan, nagsige na sa balik-balik, sugo. Sugo na Paul. Matthew 28:19, hindi na katumanan, sugo na. Italong sa nahula ng mga sugo na, kisay gisugo. Yun sa pagtuma sa gisugo, yay gisugo. Namunyag sa ngalan ni Kristo. Sumpako ni mo, apostoles ka. Pagkasaba lang, abot ka din sa sibo na pagkasaba lang ako. Bawas lang. Di ba? Ang mga apostoles sa dihang namunyag sila, kahit di sa Spirit, dito masipyat, buhat 2:1-4, napunuan sila sa Espiritu Santo. O sa ilang pagpamunyag, gisgutan ni Pedro nga usa ka nanagat ka di ka mawali, ngampunyag sa ngalan ni Jesus nga may tubos Ginoo, ngalan ibunyag. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang ngalan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Jesus, kay kanto mga apostoles, usara ang ilang ngalan nga giwali nga kanato makaluwas. Buhat 4:12. Kaya nitubag si Paul, Yahweh. Sa may apostoles mismo Yahweh. Inyo pangginganlan ng Paraklito. Tapos Biblia na nga Paraklito. Ay mo pagbuhat-buhat og sa, ay mo pagbuhat og gan kay wala nga Espiritu. Ang nga Espiritu Kristo. Dili Paraklito. Basahin ko sa Biblia, nabi Paraklito. Ha? Mayong balita Biblia. Ayaw mo paggamit ng libro. Mayong balita Biblia. Ini. Time, 5 minutes is over.
Alright. So, muna, 5 ka minuto conclusion. Salamat, palapakan na to, Bro DC Puntas. Hanya karon ng affirmative, Bro Paul San Pablo Alima sa iyang 5 ka minuto nga summary. Okay, daghang salamat sa imong napalpak nga pagkuba sa akong tema. Kay dito sa akong katapusan nga portion, nangutan ako kanimo nga unsa man ang mabasa verbatim nga sugo ni Kristo sa Mateo 28:19 ug migawas gud sa iyang baba nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug mao kana ang admission sa imong kapildihan niining maong debate. Kaya ang debate is affirmative ug negative. Once nga ang negative mo affirm, sa giprove sa negative, pildi gyud siya. Mao nang wa gyud ko magtuo nga kining si Mr. Kugtas sa debate mangtas. Kay ngano man sige ra man in taon siya kaugtas. Og tungod niini ang mga pangatarungan ni Mr. Dani di gyud makadani. Mao nang ako siyang tambagan nga hapit naman ang kautuhon, mas maayo pa mouli siya nga malinawon sa iyang panimalay og didto mukitkit og dukot og bahaw aron maulian ang iyang dakong kauwaw. Dili siya abiding sa among proposisyon. Ang among proposisyon ang tinuod nga gisugo ni Hesus nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gipangutanan nako siya, si Hesus ba sa dihang gisugo niya kining maong bunyag namakak ba si Kristo? Unsa may iyang tubag? Wa mamakak. Kay wa mamakak, nagsulti ba si Kristo tinuod nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Mitubag siya, nagsulti sa tinuod. Unsa may akong idebate niini? Kani uyo naman sa akong tema. O ang iyang sayop nga interpretasyon sa Acts chapter 2 verse 38, kanang Acts chapter 2 verse 38, dili na ang aktual nga pag-administer sa baptism, Mr. Kugtas. Muna ibutang sa bokabularyo sa imong kahibaw nga dili na mao aktual nga pag-administer. Pagdapit na ni San Pedro nga maghinulsol sila o gi-prescribe ni San Pedro ang bunyag nga gisugo ni Hesus sa Mateo 28:19 o kung sa to nga bunyag nga imong gisulti mismo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang pangutana, nganong maumanto ang gi-prescribe sa mga apostoles nga bunyag? Kay dito sa Israel, ang historical context na ini na ay existing nga baptism. Nga maotong bunyag ni Juan, Acts chapter 19 verse 4. To distinguish nga ang mga apostoles nagpaila-ila og bag-ong bunyag, dapat ilang gamiton ang bunyag ni Hesus para mapalahi sa existido ng bunyag ni San Juan. O dito na palpak siya. Kaya kini mag iyang basa-basa ra magud ning Bible, wa gyud mag-study og historical background, historical context. Mo nang akong giatubang si Mr. Kugtas niining moong debate sa paglaom nga makasabot siya sa kamatuoran. Kaya akong nakita nga nangitngitan siya sa iyang salabutan, puro ra pagpanghambog o ang iyang pagpaghambog. Ako siyang advisean, mas maayo palang unta nga di na siya mag-radio announcer. Magtuko na lang unta kinig vulcanizing shop. Kaya nagtuo ko nga siya ang punuan sa hangin. O tungod niini, makaingon ako nga napalpak ang akong igsuon o kini nga debate, mo'y debate nga kadaugan sa kamatuoran nga si Kristo wala gayud mamakak, nagsulti yung tinuod ng iyang gisugo nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o miingon si Jesus, itudlo ninyo kini ang tanang sugo nga akong gisulti kaninyo.